Usa ka aktibong security guard sa Cagayan de Oro City arestado human nga mapalitan sa otoridad og ilegal nga armas atol sa gihimong entrapment operation. Kaubanan sa suspect nakaikyas. Ani ang report. Arestado sa gihimong entrapment operation sa kapulisan kining security guard sa Cagayan de Oro City nga si Michael Fabre, 37 anyos, og residente sa Hingoog City, Misamis Oriental sa pagpamaligya og ilegal nga armas. Ang operasyon nahitabo sa Zone 1 Barangay Carmen, Cagayan de Oro City pasado las 12 sa udto adtong Miyerkules sa pagpanguna sa personahe sa Regional Special Operations Unit 10 uban ang ubang law enforcement agencies. Positibong napalitan ang suspitsado og usa ka .45 kalibre pistola, 6 ka mga buhing bala og 2 ka magazine sa kantidad nga 17,000 pesos. That is part of our investigation, no? Kung ato ang mahibaluan ang kinsa ang mga network niya or unsa ba kining organization nga nabilong kini siya. So that is part of our investigation and follow-up operation pod nga pagahimoon sa atong kapulisan. Ang kauban sa suspect nga si Jesse Simulaw nga nakaikyas atol sa operasyon padayong ginapangita sa otoridad. Dako kay nga butang nga ato ang mapugan kining pagpamaligya og illegal nga armas. Kabalo kita nga ang usa ka armas nga mapaingon sa mga kamot sa mga kriminal o katong mga tawo nga adunay daotang katuyuan, that is one to many. Kaya ang kaning armas pwede siya magamit sa bisan unsa na krimen. Kasong paglapas sa RA 10591 o illegal possession of firearms and ammunition o paglapas sa COMELEC gun ban ang atubangon sa suspect. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.